The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Luke chapter 2 verse 11, For unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. Verse 12, And this shall be a sign unto you. Ye shall find the babe wrapped in swaddling clothes, lying in a manger. Verse 13, And suddenly there was with the angel a multitude of all the heavenly host, praising God and saying, verse 14, Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men. 2 Corinthians 12:9, My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. 1 Peter 1:3, Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which, according to his abundant mercy, hath begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead. Verse 4, To an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Verse 5, Who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. 1 Peter 1:16, Be ye holy, for I am holy. 2 Timothy 1:9, Who hath saved us and called us with an holy calling, not according to our works, but according to his own purpose and grace, which was given us in Christ Jesus before the world began. 2 Timothy 1:7, For God hath not given us the spirit of fear, but of power and of love and a sound mind. Before we start our Bible study today, gikinahanglan nga itong paggamit dayon sa 1 John 1:9 principle nga nagaingon sa in English. If you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. And for you, unbeliever, niya karon nagpaminaw ni atong Bible study through the YouTube, gi-dasig ka, giawhag ka, giagda ka, nga imong gamiton ka ng imong free will karon. Aron ikaw makahimo sa labing manung danong desisyon nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi. The most important decision in your life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa karon magandam tas tong kaugalingon, susihon nato kung nabaw tayo mga sala, o alang kanimo dili magtotoo nga imong tuuhan sa Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Busa sa hilong magampota. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again. Ngayong gida kami din aron kami makapadayon. Nini nga mong adlaw-adlaw nga tulumanon sa pagpakaon sa among kalag
Kaya ang tao dili man mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundili pinagi sa pulong nga magagula sa imong baba. Busa, nagapasalamat kami kanimo, ning lain sa nga higayon nga diin kami makikambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Uban ni lamang kami pinagi sa pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo nga mo'y bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Lamdagi kami, pasabta kami sa tataw ug tinaw sa imong kamatuoran aron mao kini ang among magamit sa mga daw panginabuhi o nga kami magkinabuhi nga kahimutan o a life pleasing to you, which is the unique, sophisticated spiritual life. Salamat ini nga mo Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa atong mga higala, atong mga subscribers, mga suki o atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan, how to be truly happy in life. Okay? Padayon kita. Una sa tanan, kita nga mga magtutuoy labi na magasaulog sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Okay? Ato manggibasa ang pipila ka mga bersikulo bahin niini sa iyang pagkatao nga karon atong gisaulog ang tibuok kalibutan nagasaulog ug mao nga ato kining tutukan nga kining atong pagkakristohanon lahi ang atong pagsaulog sa Pasko kaysa pagsaulog sa mga dili magtotoo. Kaya ang mga dili magtotoo ilang pagsaulog sa Pasko, mga talang mga commercialism ra gyud. Okay? Walay kahulugan. Ang ila lang gyud nga mahimo silang malipayon kunuhay nga wag gyud sila alamag o inon ta, they have no clue whatsoever ug unsa gyud ang kahulugan, matuod nga kahulugan sa Pasko. Now anyway, so many people today, okay, labias kadaghang mga katawhan karon, wa gyud sila ingnon ta sense of hope diha sa ilang kalag. So instead, na sila sense of hopelessness. Apan, kitang mga Kristohanon, kay tinuuray man kining atong pagsalig sa pulong sa Dios. We fully, truly trust the Scriptures. Kita serve the God of hope. Kinsa mo na ang itong, excuse me, who is the God of hope. Now, diyan sa Roma 15:13, excuse me, kaya murag may gilok niya itong tutunlan. Romans 15:13 nagaingon, may the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Now, ang biblical hope, okay, kay lahi man kini atong hope karon nga ingon nga Kristohanon kaysa paglaom nga gihuptan sa mga kadaghanang mga katawhan karon diha sa gawas. Ambot pasabot sa gawas nga dili magtotoo. Now, when we talk about biblical hope, it is absolute confidence. Absolute. Bugos gyud.
timos nga pagsalig nato sa mga saad sa Dios. Okay? So biblical hope is absolute confidence in the promises of God. Now, ang Pasko is the supernatural fulfillment sa usa sa mga nag-unang mga saad diha sa pulong sa Dios nga gi-propesiya ni Isaias 7:14 nanas Isaiah 7:14 ug kini natuman gyud fulfilled diha sa Mateo 1:23. Now alang sa kadaghanan nga mga katawhan, ang tuig nga 2020 has been a year of great disappointment. Now, if the stats are even close to what is being propagated sa mga eksperto, makuyaw yun. Ang CDC nag-report diya sa kanang buwan sa Hunyo, tuig 2020 nga, dunay kawaag 5 ka milyon ka mga katawhan nga nag-consider sila og suicide. Just imagine, nga magpakamatay na lang, they considered suicide. Now, it is estimated by the WHO, World Health Organization, nga ana ay labis kadaghan nga 800,000 okay, maglisod naman tag Binisaya ni 800,000 actually commit suicide sa mga normal nga mga katuigan. About 1 every seconds sa matag 40 ka gutlo, and kini ning sulpot lang yun, big time ni ining tuiga. Now, bisag unsa may aktual nga gidaghanon, or I know this, si Ginoong Hesukristo sa dihang gipangutan na siya about the last days, nga gitagna diha sa Lucas 21:26 nga giingon dinhi, men's hearts would fail them from fear and expectation of those things which are coming on the earth. Now, unsay akong nadiskubrihan niining tuiga, mao nga ang mga katawhan nahadlok sila usa ka butang nga sayop. They fear the wrong thing. Now, unsa man ning wrong thing nga ilang gikadlukan? The fear of COVID-19 o ang pagkamatay. Instead of eternity in hell, and they fear COVID-19 and death instead of eternity and hell. Samtang si Ginoong Jesucristo nagatudlo ni diha sa Lucas 12:4-5. Now, luoy gyud kayo palandungon. Pagka mingaw, luoy, it's sad that with so much truth na bihas kadaghang mga kamatuoran nga available, kini sila separate from Christ. Nahimulag sila gikan kang Ginoong Jesucristo nga why paglaom, why Dios, samtang niya sila nining kalibutan na. Na si Piso 2:12. So, kadaghang mga tao nangamatay na gyud. So many have died. Samtang kining mga tawhan na have no hope. Naman na sa 1 Thessalonians 4:13. Why paglaom? Now, so nagpasalamat kita nga kamo nga nagasunod na ning atong ministry sa inyong bulig usab ni atong ministry nga inyong ipaambit ang paglaom
sa kinabuhing walay katapusan, nga diin ang Dios nga dili mamakak nagasaad. Diya sa Titos 1:2, to those who trust ngadto sa buhi nga paglaom. Kinsa may buhing paglaom? Sige na Jesucristo. 1 Pedro 1:3 ngadto sa 5. Busa, hope does not disappoint us. No, nas Roma 5:5. So mo na nga nag-awhag ko kaninyo o nag-agda o kanang I am praying for your kanang support through your prayer. Pinagi sa inyong pagampo, i-apil ang pagampo kining atong ministry, ang gamiton pagkini sa Dios sa paglamdag nining kalibutan na. Kadaghan ng katawhan kanong wagyoy. Alamag sa kamatuoran nga naa available namang gyud unta. So much nga kamatuoran nga available. Gihanukan na ning atong mga social media. Atong YouTube, unsa pa, Instagram, Facebook, gigamit na ni aron sa pagpakaylap sa maayong balita sa kaluwasan o sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Na okay. Ato ning lakbitan na po nagpipila ka punto bahin sa kaluwasan. Kaya mo man ni ang atong main trust, nining atong ministry. Paminaw. Tinuod nga si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross. Gitubos niya ang tanantang mga sala sa tanang tao sa kalibutan. Apan kinahanglan nga imong himuan kini og desisyon. Magpatubos ka ba o dili? You see? So it's a matter of choice. Nakita nimo? We are looking at volition na pod. Ang atong yung volition, ang atong kabubuton, kanunay na atong giatubang. Now, kung mohimo ka og desisyon nga magpatubos ka, then, ang kapasayloan, resulta ni sa imong desisyon. Nagkasabot ka ba sa akong buti ba sabot? Do you know what I'm saying? So, akong balikon, nga kung mohimo ka na og desisyon, nga magpatubos ka, then, ang forgiveness, mao na to'y resulta sa imong desisyon. Mao na, nga desisyos tao, mao'y makahatag niya o kapasayloan. Forgiveness. Na ato ning hisgutan gyapon na kay manungdanon gini kayo sa bahis kaluwasan. So, maingon tingali ka, mura man familiar karong akong nadungog gini. Now, kung ikaw Kristohanon, if you are a believer now, magkasala ka pa ba o di? Of course, magkasala ka pa. Kaya naan naman ang kinaiyang magkasasala di ang itapot sa imong lawas. Nagkaroon, unsa mahimuon nimo nga Kristohanon aron ang imong sala nga nabuhat pa sa iloon. Sa man nimo, sa may imong himuon. Mga ayaw ka magpasaylo? Dili ra ba? Dili na mao. Nung anong di man mao ang pagpangayog pasaylo, be? Nga naman. Well, exactly the same principle ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Ang pagbayad niya sa tanantang mga sala, apan kung ikaw usa na ka-Kristohanon, magkasaha ka pa man. Unyo, dili nimo isugid ang mao nga sala nga imong nabuhat ngadto sa Dios nga Amahan. Bisag itubos na ang maong sala, dili nimo maangkon ang kapasayloan. Hangtod imong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 1:9. Sa in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Tataw man na kayo. Ang gisulti o gimando sa Biblia kung isugid ta ang atong mga sala.
siya kasaligan, siya ang Dios. Kasaligan ug makatarunganon nga mopasaylo sa atong mga sala. Maura na gisulti sa Biblia. Wa mo ingon ang Biblia nga pangayog pasaylo, wala. Ang gisulti sa Biblia, hinganli, admit, isugid, acknowledge your sins lang. Not that you ask forgiveness. Kita nimo, masahara ko nagklaro. Wag yo'y gisgutan nga kanang na ay mangayo kag pasaylo. Mao na gisulti sa 1 Juan 1:9, di man ina. Now, ibawag ka. Ngano mangayo pamangkag pasaylo nga gitubos naman ka, hingdawat naman ka sa katubsanan. Ang gipangayo sa Dios, isugid lamang kanang imong sala. That's it. Sabtag yun na. Now, forgiveness is the decision of mankind in time under two categories related to human sins. Category number 1 is the forgiveness of all pre-salvation sins. Pre, gani, sawa pa ka maluwas. Okay? Ang mga salang imong gibuhat, sawa pa ka maluwas. Mo ni forgiveness of all pre-salvation sins. Ang tanang mga sala nimo sukan sa imong pagkahimugso, hangtod sa imong pagdawat sa kaluwasan. That is called pre-salvation sins. At the moment of faith alone in Christ alone. Mo ni category 1. At sa category 2. Ang category 2 is the forgiveness of all post-salvation sins. Post gani humana. Karon nga magtutuo ka na. Magkasala man lagi ka. Ang post-salvation sins result for the fulfillment of the prothesis of 1 John 1:9. If we confess our sins, kung isugid ang atong mga sala, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, ang kapasayloan, paminaw, the forgiveness, mahitabo sa cross. Wala. Resulta lang nahitabo sa cross. Sabtagi na, ha? Mahitabo ka nato ang kapasayloan sa tanang pre-salvation sins at the moment nga mohimo tag desisyon sa pagdawat sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo sa kaluwasan dito sa cross. Sabot, all our pre-salvation sins are blotted out. Papason yun at the moment nga mohimo tag desisyon sa pagtuo in the redemptive work of Christ on the cross. Okay? Now, kini yung tanan nga itong gipangisgutan nga mga kamatuoras pulong sa Dios, nalangkob lang ni sa iladong pulong nga unsa. Grasya. Grasya ning tanan. So, mao na nga ato nang nakita ni inihigayuna at this point in time kun unsa ang nitabo dito sa cross may tungod sa sala. Although atong nasayran ang pag-adto ni Ginoong Hesukristo dito sa cross sa hinungdan sa atong mga kasalanan, kinahanglan atong masabtan og tataw. We have to understand it very clearly kung unsa ang proseso nga nahitabo dito sa cross. Aron ato usab nga maklaro ang matag bahin sa nahitabo dito sa cross. Samtang si Ginoong Hesukristo bitay dito. Ilang gilansang sa cross. O iyang gibuhat ang angay nga buhaton bahin sa atong mga kasalanan. Now, I would like first to clarify nga usahay magabungat ko din sa atong pagtuon ng bahina basta maghisgot bahin kang Hesukristo sa kaluwasan nga iyang gitanyag
makabungat kita dinis pagsulti nga atong dawaton si Ginoong Kristo. Nga ang tinuod niya na dili nimo dawaton si Ginoong Kristo, kundi imong dawaton ang iyang gitanyag nganha kanimo. Kay iya man kini nabuhat dito sa cross. Apan sa matag karon ug unya, every now and then, kung maligas ko sa pagsultig, ingon ana, ang ako yung buti pasabot nga pagdawat nga dili nato dawaton si Ginoong Kristo kung dili ang pagdawat sa iyang gitanyag nga nabuhat niya dito sa cross. Kasabot ka? Kay bahin kang Ginoong Kristo. Ang tanan ang angay natong buhaton mao ang pagtuo kaniya. Faith alone in Christ alone. Underline that. Apan ang pagtuo kaniya tungod kay imo namang nasabtan ang iyang gitanyag sa krus ug ang pagtuo kaniya mao ang pagdawat sa iyang nabuhat dito sa krus. So sabta gina. Ug mao nga usahay malibog tanini hangtod kadugayan na anad na ta kay tungod na sa dugay na katuigan tingali 1970s pa ang ibungat sa pastor dawatan ninyo sa Ginoong Kristo, which is wrong. Sayo, you do not accept the Lord Jesus Christ or you invite the Lord Jesus Christ. Sayo, probana. You don't invite. You don't accept. You believe in the Lord Jesus Christ by faith. Sabtagi na. Mao na ang punto nga gilatid sa Biblia nga mao ang maayong balita sa kaluwasan, the gospel. Kung maghisgot ta og pagdawat o dawaton, ang ato paminaw gikumayon nini. Kung maghisgot na ta og pagdawat o dawaton, ang atong dawaton mao ang gibuhat ni Ginoong Kristo, nga mao ang buhat sa kaluwasan, the saving work of our Lord Jesus Christ on the cross. Mao na atong dawaton. Dawaton ang gibuhat ni Ginoong Kristo sa kaluwasan at the cross. Okay? Og tungod niya ng imong pagdawat, mituo ka ni Ginoong Kristo. Okay? Kaya tumang kung makita din nga ang gibuhat ni Ginoong Kristo didto sa cross, mao ang pagdawat sa hukom, pagdawat sa silot, nga angay unta ipahamtang nganhi kanato, nganhi isingil kanato ang silot sa atong mga kasalanan, ang silot sa sala. Ug mao nga imbis ngari sa ang silot kanato ipahamtang, si Ginoong Kristo mao ay mibayad, mao ay mitubos na mao na iingog. Siya ay nag-redeem, mitubos. Siya mo mitagbaw sa hustisya sa Dios nga gikinahanglang suhol sa sala. Because the wages of sin is death. Busa, ato makita din nga what our Lord Jesus Christ did at the cross, mao ang pag-satisfy, pagtagbaw sa hustisya sa Dios. Aron nga ang direksyon, ang punting sa silot gikan sa justice of God, di na mo rin nato kundi adto na kang Ginoong Kristo. Kita nimo? Then God the Father judged every sin in human history after our Lord accepted the imputation of all sins in His humanity. Ang atong Ginoong Kristo midawat sa paghukom sa tanan natong mga kasalanan by God the Father because of His personal love for God the Father. Ang iyahabang Ginoong Kristong gugma, personal love for God the Father. So, let me reiterate din atong nakita ang tanan nga gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross, okay? Una sa tanan, iya tang gihulipan. Iya tang gipulihan. Yeah? Okay?
He substituted us. Iya tang gihulipan, gipulihan, kay kita man untay angay nga mobayad sa silot o suhol sa sala. Kita ko'y mga makasasala, mga utangan sa sala. Apan, ang dakong problema, kaya waman lagi tayo ikabayad. Wala tayo sarang ikabayad. Wala. None. Nada. Wala. Zero. Kung sa may itong ibayad, asa man kag ibayad, nga wa ka man dyan mo, matudpas bulanon. Wa ka man. Wa man kayo nahot. Natay utang. Utangan tapan. Wa ta dyan mo'y ikabayad. Sabtag yun na. Higala. Ato mangong nakita di sa Roma 3:26 nga nagkanayon ka na. Pulong sa Diyos. The wages of sin is death. Apan kay patay gud ta. Anong patay man ta? Physically alive, but physically dead. Dead to sin. So man yung paglukat ng pagbayad na ng patay ka man. So, managing apan kay patay gud ta kita, unsa may ato yung kabayad. Mao na nga si Ginoong Hesukristo kay si Ginoong Hesukristo ra may buhi. Sabtag yun na, patay ng tanan. I hope imong nasabtan kung unsay ibot ipasabot bahis buhi o patay. Ang espiritual nga kamatayon o espiritual nga pagkabuhi. Sabtag yun na. O gumikan kay si Ginoong Jesucristo man ang mihulip ka na to. We call that substitutionary unlimited atonement. Ang atong Ginoong Jesucristo miuyon, agreed, misugot to go to the cross aron siya mo'y hukman tungod sa atong mga kasalanan for the sins of the whole world in His humanity. Mauna nga paminaw. Mauna nga ang ato na lang buhaton, maungangon sa. Ang atong buhaton, pagdawat lang niyadtong iyang gibuhat dito sa cross. Sabot? O kundi ka mo dawat niyadtong iyang gibuhat, unsaon man imo pagtuo niya. Di man mahimong mutuo ka ni Jesucristo nga wa ka kasabot kung unsay iyang gibuhat. Mura ra gud pud nagmuingon og kanang tuo na lang kon. Di ba kanang muingon og kanang imo man kung sugoon og tuo na lang gud diha. na ubang muingon og na ako'y ihangyo nimo, ha? Sugot na lang kong daan. Uy, o pagani ka kay bawag unsa. Lisod ng buhat tayo. Kining mo ingon og, uy, hingdawat na ko ha. Hingdawat ko sa gibuhat ni Kristo. Unsa man day buhat ni Kristo? Naibaw ka ba? Di mahimong mo dawat kagwa ni mo mahibaw igun sa iyang gibuhat. Sabot? Labaw na sa pagtuo. Mutuo man ko. Mutuo ko pinagis pagtuo by faith alone in Christ alone. Now, ang pangutana. Nganong hingtuo ka man ni Kristo? Ngano man? Kay Ginoo manggod siya. Kay tungod niya tuman siya sa cross, nagkasabot kapag unsa gyoy na hitabo dito sa cross. Mo na susiho di mong mahayo. Mo kanay angay ni mong tuuhan. Mo na angay ni mong dawaton sabot. Okay. Ako rin kong sublion. Dili kita mudawat ni Ginoong Kristo. Mudawat tas gibuhat niya dito sa cross. Ang iyang buhat sa kaluwasan, maunay angay natong dawaton. Klaro? Klaro ba na? Ato gyud ning isilsil gumayo. Kay na para ba'y uban ka nato nga moingon og mudawat ta ni Ginoong Kristo.
Dili si Ginoong Jesucristo mo atong dawaton. Dili siya mo atong dawaton. Ang atong dawaton, unsa? Mao ang gibuhat niya dito sa cross. Nabuhat alang sa atong kaluwasan. Mao na ang itang dawaton, higala. Kaysa atong pagdawat sa gibuhat ni Kristo sa cross, nagtuo kita kaniya nga atong Ginoo ug manluluwas. Hinaot nga sabtan nimo na. So, substitutionary unlimited atonement. Ang buot ipasabot niini, gihulipan, gipulihan kita ni Ginoong Jesucristo kay wa man tay kabayad. Sabot, mga patay man la kita. Si Ginoong Jesucristo maoray buhi. Gumikan niya na ang gibuhat niya dito sa cross. Mao ang pagpuli ka nato. He was the only one who is alive spiritually. Then, diha po siya gihimo sa dihang gipulihan kita niya. Unya dito kaniya ibubo ang silot sa atong mga sala. Siya kanang gibubuan. Kaya siya mahing puli ka nato sa pagdawat unta nato sa silot sa atong mga sala. Ug resulta kadto sa gitawag sa in English og propitiation. Natagbaw niya itong hustisya sa Diyos nga mahan. Imbis kay hustisya sa Diyos nga mahan, anhi ipahamtang ka nato sa silot sa mong sala. Dito naman hinoon ipahamtang kang Ginoong Jesucristo, ang iyang bugtong anak, the only begotten Son. Og sa diha nga dito ihuwad kang Ginoong Jesucristo ang hustisya, ang silot sa sala. Ang resulta niya na, kaya natagbaw maghustisya, may bukas na. Paminaw. Has opened the opportunity. May bukas sa kaigayunan nga kitang mga tao mahimo nang mahibalik. Mapasiguli na tangad to sa Dios. Kaya nahinumdum ka. Ato po nagisugutan under the doctrine of witnessing na diha na ali o babag tali sa Diyos o sa tao. Kung kini mo nga ali, ang nagbutang, tingali mo tanag, kinsa may gabutang ko na itong ali. Ang gabutang itong ali, mo ang Diyos. Dili ang tao. Ang tao may mahimo. Sa Diyos, okay? Way mahimo ang tao. Ang tao tungod kay hingsupil man siya sa Diyos, may butang ang Diyos og ali. Aron mo uwang kini sa tao gikan sa Diyos. Kaya ang Diyos hingpit man. Apan ang tao dili man. Magasasalang dako man ang tao. Mo'y hinungdan nga mibutang ang Diyos sa maong ali o babag. Nasuwa pa ba yan makasala ang tao hingpit pod. Man was perfect before he fell. Therefore, any fellowship sa tao ngadto sa Diyos, hingpit niya itong panahon na. Apan gumikan kaya ang tao nakasala man, gikinahanglan giyong mubutang ang Diyos og ali. Iyang lupan aron di na makompromiso ang iya sa Dios nga pagkahingpit sa atong makasasala. Do you know what I'm saying? O kang gibuhat ni Ginoong Jesucristo, mao ang pagtangtang sa mong ali. Siya. Kaya nga naman, mao to atong gisgutan kagani o pipila na ka mga adlaw. Now, una sa tanan, si Ginoong Jesucristo, mo'y mipuli ka na to, okay? Ikaduha, siya mo'y mihatag katagbawan sa hustisya sa Diyos. Nga imbis ari na to ipamtang ang silot, si Ginoong Jesucristo mo'y nahiagom sa atong silot. Siya ay nahiagom. Ug tungod niya na, maoning ikatulo, nga sa diha nga gitangtang na ang maong ali,
kita napasiguli na ngadto sa Dios. Ang problema lang karon tungod kay bisan og doon na kagayon nga kitang tao maka uli o maka mapasiguli, mahiuli na ngadto sa Dios, daghan kaya pong mga tao ang magdumili sa pagduol sa Dios. He agreed to reconcile man to God through faith alone in Christ alone. Ug ang hitabo tungod kay iya matang gihulipan nan siya usab mo'y ningbayad sa ato ang utang. Siya mo'y ninglukat kanato tungod sa atong utang. Kay utangan malagi kita gumikan sa atong pagkamakasasala. Ang atong pagkamakasasala mo'y naghatag kanato niya ng dako kayong utang. Kung gumikan niya na, the Lord Jesus Christ agreed to free man from slavery to the sin nature of providing the redemption solution of salvation. Pinagi, sa pagtuo lamang, diha kang Kristo lamang. Ang mainungdanon gyud niini mao kini. Paminaw. Nasabtan magyud nato ang bahin sa nabuhat ni Kristo dito sa cross. Namaw na. Tungod kay mga makasasala man lagi kita. Ato kining kanang laruhon, tungod kay inigisgot na nato sa proper, inigisgot na nato sa main thing bahin sa sala. Atong mamatikdan nga bantog ra di ay atong mabalik sa atong panumduman nga makaingon tag ingon ana gyud di ay ang hitabo. Yes. Now, niining upat ka buok nga mga butang nga atong gisgutan o atong itun-an karon. Usaray wa diha nga kasagaran ra ba mo hisgutan. Kini gitawag nato og pagpasaylo o kapasayloan sa sala. Now, ato sublion tong gitukbil bahin sa pasaylo. I repeat. Ibaw ko ang uban ini bag-o pag yun liskuhag na pod. Mo kanang mo unsa nay ubang mga term nini. Mo react. Now, okay, I repeat. There was no forgiveness at the cross. Wala. Walay kapasayloan nga natabo dito sa cross. Ato na baya ning ipaklaro last time sa atong paghisgot bahin ini. Ato lang gihapong balikon, sublion sa pagtukbil kini. Kay lisod ra ba kini tungod kay kadaghanan kanatong mga Kristohanon naa para ba kanato kanang giingon og preconceived notion. May tungod ubahin ini kapasayloan. Atong makita nga there was no forgiveness at the cross tungod kay ang nahitabo dito sa cross pulos man paghukom, judgment, pulos man pagbayad, pulos man pag-ariglar sa atong utang. There was no forgiveness that happened there. Samtag yun na. Now, kanusta ka tuto may tabo ang forgiveness? Abe? Kanusta may tabo ang forgiveness? Well, na ay forgiveness nga mahitabo apan dili ito sa cross. Okay? Samta na. So, atong klaruhon pag-usab. Dihay substitutionary unlimited atonement, dihay propitiation, dihay reconciliation, o dihay redemption. Okay? Mao na tanan na hitabo dito sa cross. Apan ang kapasayloan, kano sa man mahitabo? Ato na pong ipatinaw kini, itong usbon. Forgiveness, paminaw. Forgiveness is separated from the cross. Gilain. Atong gibuwag, gilahi, gilain ang kapasayloan gikan sa cross. Paminaw.
forgiveness does not occur at the cross. Forgiveness is a result of the cross. Sabta gina, resulta kadtong nabuhat sa cross. This is what we have to clarify. Mao kini nga atong ipaklaro ni higayuna. Forgiveness does not occur at the cross. Apan ang kahigayunan nga ang atong mga sala mapasaylo, mahimo na, pwede na. Kay resulta man lagi ka nas nahitabo dito sa cross. Ingno nato sa pagtanaw niya na, ha? Okay. Dili may tabo nga atong dunganon kini. Dili. Sa atong pagkwinta, kay udunganon gani nimo na malibog man ka, it's going to confuse you hinoon. Kinahanglan imo ning butangan og gamay nga gap. Okay? Tanaw nimo. Ang nahitabo dito sa cross mao ang paghukom, pagbayad, pagpuli ug ang pagpasig-uli kanato ngadto sa Dios. Reconciliation ba? Kadtong tanan mao'y nangahitabo dito sa cross. Ang kapasayloan before the judgment of the cross, our Lord prayed to His Heavenly Father under His human nature. He prayed for those who were crucifying Him apan naibaw na ta nga kadto usa ka personal nga pagpasaylo. Sama sa akong pagpasaylo nimo kon makasa ka kanako, ako kang pasayloon. Maura pod ni parehos pag-ingon ni Ginoong Kristo sa iyang pag-ampo ngadto sa amahan, sa pag-ingon og amahan, pasayloan sila. Kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Na, akong malikon kay diha tingali kaninyo ang wa makaklaro ni ini. Ato gyud ning balik-balikon, sublion hangtod nga mudukot, sink in gyud ni sa atong galamhan, sa atong salabutan. Okay? Kay kining bahina, critical ra ba po ni sa atoon niyang pag-witness. Kita na ragod, kung wa gyud tay ideya bahin ini, maglisod gyud ta sa atong pagpahiluna, sa atong pagsangyaw. Lisod. Sa ato bang pagpasabot sa atong sangyawan bahin sa kaluwasan sa gitanyag ni Ginoong Kristo sa cross. Sa versikulo 7, diha Epeso kapitulo 1, atong makita kini nga mao nga verse. Nagaingon kini Ephesians 1:7, in Him we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Mahimo gud nga alang sa uban murag magduduha niining kapasayloan og moingon murag magsayop ning inyuha kay mao man gisulti sa Biblia. Naapoy ingon ining bersikulo sa Kolosas ra ba? Unsa may buti pasabot ni ini mga bersikulo ha? Ato na ning gipakita sa miagit ang pag-uban nga ang pagdungan sa duha, ang redemption ug ang forgiveness, katubsanan ug ang kapasayloan, wa magpasabot nga nagdungan kini sila kahitabo tungod kay sa maong construction doon na manggoy direct object ug indirect object. Ang direct object mao'y main, mao'y pinakabida nga angayng ipaklaro ning maong bersikulo. Ug ang direct object mao ang redemption, katubsanan. Ug tungod kay ang redemption mao'y direct object nan, ang kapasayloas mga sala mao'y indirect object. Ug ang buti masabot niining duha, they are both in the accusative case, in the original Greek. Ang ipasabot na yung forgiveness nga mao'y complement to the direct object, mao nga resulta na ang kapasayloan na hitabo nga katubsanan, dili dungan. Na kung moingon tag resulta, di natural po ang kapasayloan.
Na. Apan wata mo ingon nga nahitabo kini adto sa cross. Kaya nga naman, unsa man gyud ang sistema, unsa man ang paagi niini. Ingon mangud ini, ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo didto sa cross, maong paghatag kanato sa kagayunan nga kitang tanan mahimong pasayloon. Actually, aron di ta maglibog ani, aron maklaro na nato nga di na ta maglibog, mas maayo ingnon ninyo nga ang kapasayloan moingon tagdungan sa kaluwasan. Kung dili nimo maangkon ang kaluwasan, di pod nimo maangkon ang kapasayloan. Ing na pagsulti to avoid di kalibog. Nga naman, bisan ko namatay si Ginoong Jesucristo sa cross, og iyan ang natagbaw ang tanan nga requirements aron ang tao malibre, magawas nun. Wani magpasabot nga ang tao libre na, right? I think all of us know that because of our what? Volition. Ang gawas na po ng kabubuton. Bitaw nga akong gisulti nga, iyan ning gitanyag sa tanan. Iyang gitanyag ngadto sa tanan ang iyang gibuhat sa cross, apan di lagi ang tanan mo dawat. Dili tanan mo dawat tungod sa kaugalingong kabubuton. Ug therefore kung ang usa ka tawo mo salikway sa iyang gitanyag din, ang buti pasabot niya na mao nga ang tao nga misalikway sa tanyag ni Ginoong Jesucristo nga kaluwasan, kung mo salikway sa gitanyag nga kaluwasan din, gisalikway po niya ang kapasayloan. Sabot. Ana. That is the system. Mao na ang sistema. So therefore, kanus amay tabo ang kapasayloan? Tubag? Sa higayon, nga imong dawaton ang gitanyag nga buhat sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo sa cross. That's the very time that you receive the forgiveness. Do you know what I'm saying? Nakaklaro ka na? Yan na? You just use the spiritual mechanics. Tumuo ka lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Faith alone in Christ alone, and you are forgiven. That's it. Ato ni padayon ugma. Okay? Di nilang una kita kutob, o kaya sa ipang pagsunod ni ini ugma. Magampo ta. Amahan na mong langit noon, nagpasalamat kami kanimo ni imong pagpatinaw ka na mo dugang kamatuoran nga mong magamit Diyos sa mong adlaw-adlaw panginabuhi ingon nga imong mga anak. Dili kami takos pagdawat ni ini panikaw na matinumanon magayon sa imong mga saad. Salamat. O dala kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.